Usa ka kanhi drug addict ay mikumpisal sa GMA Regional TV Balitang Bisdak sa iyang nakuha nga human immunovirus kon HIV gumikan sa pagpuli-puli og gamit sa syringe o injection sa ginadiling drugas. Ang injecting drug user maoy number 1 karon sa listahan sa mga pamaagi sa pagkatap sa HIV cases sa Dakbayan sa Sugbo. Ano akong special report. Si Rambo, dili tinuod nga ngalan, mihangyo nga dili lang ipakita ang iyang identity. Sa edad nga 26, naghambi na siya ug dakong hagit sa iyang kinabuhi. Usa siya ka HIV positive. Nakuha niya ang virus 5 ka tuig na ang nakalabay gumikan siyang bisyo. Kauban sa mga tigamitan og drugas, nagpuli-puli sila sa pag-injection sa illegal drugs. Wa niya damha ka ang pagkahay niya sa drugas, maoy makapahugno kaniya dihang nagka-HIV. Injecting drug user man ko sa una, sir. Diha na ko nakuha ang akong pagka-positive, sir. 15 anyos kuno siya, nagsugod sa bisyo tungod sa pagrebilde niya sa iyahang inahan nga tua sa gawas sa nasod. Tulo ka tuig una pa nahibaw-an sa iyang inahan ang iyang kahimtang. Puno sa pagpasol apan inanay niya nadawat ang kamatuoran nga HIV positive na siya. Apan wa siya mawadi sa paglaom hinungdan nga regular siyang nagpatambal sa iyang balatian. Pagkakita nimo sa result, Siya ako, sir, mura ko sabot sa akong feelings. Mura ko maghikog ta ato sa una ta. Ako lang ikipugngan yun. Sa una, gidawat na lang yun ako. Fast and Furious o paspas kaayo ang pagsaka sa kaso sa HIV diri sa Dakbayan sa Sugbo. The number 1 ini ang injecting drug user. Ang Dakbayan sa Sugbo adunay 3,373 ka mga kaso sa HIV o 77% sa 4,949 ka mga kaso sa Rehiyon 7. Nag-una sa hinungdan sa pagkatap sa maong sakit mao ang injecting drug user nga adunay 53%. Gisundan sa men having sex with men, 22%, bisexual, 13%, men to women, 12%. Libre ang antiretroviral drugs alang sa mga HIV positive diha sa mga health offices. Kinahanglan lang nga dili gyud paltahan ang pag-inom sa tambal ug dumdumon ang oras aron dili mo resist ang virus. Naaman tayo programa na Know Your Status. So, ang ato ang gitawagan na VCT, Voluntary Counseling and Testing. That's free blood test for HIV. Then, kung positive sila, free sad ang medication, which is antiretroviral, which is funded by Global Fund. Ikabalik pa lang ang panahon. Di ko kung ibalik pa lang panahon, bawo pa lang dahil ko Maminani ko, may pagwa na lang lagi. Si Rambo, usa lang sa mga HIV positive nga wa mawadi og paglaom. Gipaniguro sa health official nga mamahimo pang mulungtad ang kinabuhi sa mga HIV positive ug magpuyo sama sa normal nga tawo kun matiman lang gyud ang pag-inom sa tambal. Ang mauhawag ninyo katong naay mga na-diagnose. Narana ninyo. Kinahanglan magpa-test sila. Kailangan gyud mo magpa-test gitaon mo para ma-survive mo, parehan ako. Alam mo kahadlok gud. Total wa tingingon nga kuani. Basta nga to lang natay tambal libre. Ang ganahan po kamo magpakabuhi diri. Those who are practicing a high-risk behavior, please have your self status here in Cebu City Health HIV blood test examination for free. Kung ikabalik lang ang panahon, mato ni Rambo dili na niya sudlan ang bisyo. Sa usa ka tusok sa dagom, hangtod sa hangtod na siya magsubay sa iyang kalbaryo.